People's Governor Pamela Pambaric IV nangusog sa otoridad nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa 19 anyos nga gipatay didto sa Alcoy. Ang gobernador nagpadayag og simpatiya sa nahabilin nga pamilya sa biktima. Gusto na ako go tabangan mo kami nga magtag-agustisya nga akong anak sa iyang kamatayon. Tabangan ni mo go na matagaan jud og hustisya nga ang anak sa iyang kamatayon. Ug ang sagit tinuod na nahitabo niya ko ang sa hinungdan nga hindi patay manggid siya. Huwag ko kaluod sa tao. Preso. Ako lang gusto may tabo ba. Kuha na namang gusto siya sa among mangut. Ay di may kadawat na ginana siya pagkapatay. Wala na lang na kontento nga ikuha ang tablet o ang kwarta. Ikuha ang kanyang kinabuhi. Hustisya ni Jane Prel Bilardo ang gisinggit sa pamilya. Ilang gipanawagan nga masilutan ang suspetsado sa pagpatay sa 19 anyos. Ang People's Action Center ni Governor Pambaric IV nagpakisusi sa sitio Panagikan, Barangay Tapon, Dalaget. Personal nga gibisita ang haya sa patayng lawas ni Jane Prel Bilardo. Gipadangat sa gobernador ang mga pahasubo sa pamilya ug ang pakig-uban sa panawagan nga mahatagan og hustisya ang biktima. Sa pagkakaron, ang tricycle driver nga gitumbok nga suspitsado sa krimen nabalhog na sa Alcoy Police Station Detention Cell.